Akong gibirahan ang sigig paningil sa utang. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa tanan nimong mga viewers. Doon na pud ko'y i-share nga istorya ug bag-uhay lang ning nahitabo. Itago ko sa pangalang Levi. 28 anyos ko DJ Sam, usa ko ka single dad. Akong ex-girlfriend minyo na siya sa lain. Na ako'y usa ka anak, 8 anyos siya sa karon. Usa ko ka security guard sa pawn shop diri sa syudad DJ Sam. Okay man ang sweldo. Apan usahay di gyud malikayan nga ma-delayed. Mao nga mangutang gyud ko pang budget sa balay. Naa dinhi nagapautang sa amo DJ Sam. Pwedeng sinima na ang hulog, pwede pod 2 gives, pwede sangla card, depende sa imong gusto. Tawgo na lang nato siya sa pangalang Lindy. 39 anyos siya DJ Sam. Wa pa siya naminyo, pero nakauyab na siya. Wa siya naminyo DJ Sam kay lagi ilado man siya dinhi sa amoa nga taas kayo ang standard sa lalaki. Gusto niya nga same sa ilaha ang status sa kinabuhi kay may kaya man pud sila DJ Sam. Nagutang ko sa iyaha og 3,000. Giingnan nako siya kung pwede 2 gives akong pagbayad, 15 og 30. Nisugot siya DJ Sam. Human, nagpirmahan na iming duha o gihatag dayon niya ang kwarta. Nagpasalamat ko DJ Sam kay nanay pampalit og vitamins sa ako ang anak ug pangkonsumo na pod sa among panimalay. Pag-abot sa sweldo, gibaydan nako siya 1,600. Kay naa may tubo nga 200. Unya, pagkaugma, sige naman siya sukot sa ako a DJ Sam. Asa na daw ang katunga nga 1,600? Ingnan ako siya nga, diba, sapit sa 30 pa man ang atong sabot? Sunod po na ako sweldo. Sige man siya bagulbol, DJ Sam. Naglibugod ko kung naa na ba siya'y amnesia kay kalit nga nakalimot sa amo ang sinabutan. Usa kahapon ni ana DJ Sam, naligo ko sa sapa. Naa dito'y sapa manggo DJ Sam nga may falls gamay. Medyo tuol ragod sa kalsada. Abi na ko nga, why tao dito? Apa nakuratan ko DJ Sam. Kay tua man si Lindy. Naligo pud siya. Wow! Naay palda nga tahob DJ Sam sa iyahang lawas. Kana bang ginagamit sa mga babay sa probinsya kung maligo? Na sila'y palda usaya ba nga suot pantahob sa ilahang private part. Niduol ko kang Lindy o gipangutanan nako siya kung humana ba siya kaligo kay ako na po'y maligo. Apan iyaman kong gisupladahan DJ Sam. Ingon pa siya, maligo daw ko kung gusto nako maligo kay daghan man daw tubig. Unsa man day apurahan daw nako nga wa pa daw siya mahuman. Tapos DJ Sam, nalukot na pod ang amaw sa utang. Sige yaw-yaw. Maong saway pagduha-duha ako bitong gihapak iyang lubot o giingnan nako siya nga paghulat sa sahod ba. Abi na kog masuko siya DJ Sam. Apan gisabyagan naman ko niyag tubig. Maong saway pagduha-duha ako siyang gihila. Tapos ako siyang gipahigda og nibuka ka pud siya DJ Sam. Maong ako siyang gipatindog og gidala nako sa ibabaw. Didto sa dakong puno sa akasya DJ Sam. Dito na ako siya gipatuwad o gibirahan ako siya taman. Naay ni Agi DJ Sam nga nakabike. Apan di minya makita kay daghan may kahoy sa amo ang gipwestuhan. Pero giingnan nako siya nga ayaw saba. Ug naghilom ra pud siya DJ Sam. Mas giganahan pagyud ko DJ Sam kay di siya overuse. Kay lagi usa ka beses ra daw siyang nakauyab. Tapos dugay na pud ko nga wa katilaw aning sex DJ Sam. Kay busy man kayo ko sa kong trabaho, why panahon. Kay baw ko sa reaksyon sa babae kung ganahan siya. Magpiyong-piyong man na sila sa kalami. Maong mas giganahan pa ko DJ Sam. Pero sa tinuod lang DJ Sam no, dito na ako nasayran nga lamiun man po di ay si Lindy. Ubagon ang lawas, kay baduy magud siya mamorma. Pirmi nga oversize ang mga suot niya DJ Sam. Di siya hilig ang mga sexyhon bitaw nga mga sinina. Maong na-surprise jud ko nga lamion man di ay ang iyahang lawas. Labi na kong hubo DJ Sam. Humanamo ni balik na mi didto sa kaliguan.
Og diha nga manguli na pud unta mi, ako siyang gipugnan og ni-request ko kung pwede ba usa pa. Nisugot po siya DJ Sam, maong ako siyang gipahayang dito sa luyo sa mga bato. DJ Sam murag naganahan man ang amaw, kay musabay gid siya sa ako ang mga galaw ug iyang mga ungol murag musika go DJ Sam. Nakaduha gid mi ato nga time bago minanghawa sa sapa. Pagkaugma, wa na siya nanukot sa kuha ug naghilom na pud siya. Unya, kani ang problema nako. Kay nagchat siya sa kuha DJ Sam nga kung pwede ba daw, buntiso nako siya. Kay gusto daw niya magkaanak, apan di daw siya gustog uyab. Kanang hatagan ra daw nako siyag anak DJ Sam ug paid na daw ang akong utang. Baydan pa daw ko niya. Giingnan ko niya DJ Sam nga name your price. Nalainan ko. Kay mura bitaw gipalit niya nga akong pagkalalaki. Porket pobre ra ko DJ Sam, pwede na di ay kubayran og paliton ang akong dignidad. Kay ingon pa siya DJ Sam no, need ra gyud daw niya ang anak. Apan di daw niya need og asawa or uyab, kay sakit ra daw na sa ulo. Ug kaya man daw niyang buhion og suportahan if ever lang mabuntis nako siya. Apan DJ Sam, kung sakali lang, mabuntis gyud nako siya. Murag di man pud nako kaya nga makita ang akong anak nga magdako siya tapos wa siya kahibaw nga ako ang iyang papa. Mao nang naglibog yun ko DJ Sam. Musugot ba ko o dili? Kaysa tinuod lang, need kaayo na kog kwarta karon. Apan bisan unsa kalisod sa among kahimtang. Responsable man pud ko nga pagkaamahan. Mao nang sa mga followers nimo DJ Sam, paki-comment lang daw sa inyong mga tambag. Kung unsay angay na kong buhaton sa akong sitwasyon karon kay ako nang pambasahon. Salamat kaayo DJ Sam sa pagbasa. Dinhi na lang kutob og maayong adlaw sa inyong tanan. Imong sender og follower, Levi ng Leyte.